Muandar ka ni? Ato panujo. Unboxing ba? Oh, ato unboxing. Nakunod na akong honorarium man eh. Hingapot na nga akong i-order. Anya, pagkahuman, ato ning tanaw og muandar ba ni? Di ba baka tinini na scam? Nagtuo man kong dako nga box. Ano picturean ma'am? Galit ma'am? Oh, sige. So, mao ni guys, ang hingabot na ko nga parcel today. So, mao ni guys, na siya ko guys kay nagtuo ko nga dako ang akong parcel nga moabot. Nag-expect ko nga ang akong gi-order nga sewing machine dako nga box. Kay dako man tan-awon sa picture. So, ang akong gibayran ani 1,000. Pila man ni ang akong gibayran? 1,850. Bani ko ninyo guys sa atong pag-abli nga ning parcel nga niabot na ko karon, ato ning tanawon kung wa pa ko ma-scam nga ni, kung mutahi ba ka ning panting buslot. Okay guys. So mao nag-order ko nga ni guys kay importante man ni kaayo kay kana lagi na mga tangkas-tangkas mga panting nga gilid-gilid nga na kinahanglan nga katigo po ta mag sewing machine. Mao na nga nagka-interest ko ingani nga nag-order. So, nasyapod ko pag-abot kay gamakoy raman kaadyo. Makadaog baka ni og kanang tahi sa panting buslot na to ingani. Madyo na naman ang atong mga panting nga nangalustrid na maka tapak-tapak ta ginagmay. Mao ni guys. Oh, tan-awon na to kung okay ba? Agoy, okay ga jud. Kung unsay atong kuan na to, atong mahimo, kung wa ba ni naguba. Dura man ni naguba. Okay, mao man ni. Ato ning tan-awon kung maka daog baka ni og tahi. Sus ka cute ba di ay. Nya, ang extension na kuan na kay ato ni isuwayan kung mo under ba ni. Ato until ni sa ato ni pag. Okay guys, mao na ni ang atong abot. Gamaya. Kung unsa na sa picture, mao gihapon ang iyang kanang hitsura, pero ang kagamyon wa jud mi wa ko nag-expect kay nga ani kagamay. Ang ato ning awas sa sud kung napa ba. Ato tan-aw ni. O kani mao na siya ang body. Mao ni siya ang body pagkahuman. Oy, my god. O di ara ang ijang sudlanan sa mga thread. Ipasok ug asa ni na to ipasok. Iyang Oy, sa pa ba? Dapa. Uy, di man day banyakanan. Banyakanan. Asa man ni? Cord sa kurente. Cord ni sa kurente. Maybe ipasok nga anhe. Oh, nganha. So atong i-try, ato ning i-try guys kung moandar ba sa atong pag-unboxing. Mo under mo gyud. Oh, ato i-try kung ano. Mao na ni. Kung di ba ni scam ning atong i-purchase sa online. Wa ato dong ang atong extension dong kay atong i-try. Diya pa mo sa atong TV. Ato ning abli, ato ning gamiton karon kung okay ba? Kung wa ba ta na scam? Kung mo under ba ni siya? Kasi hindi ni makapaigo sa atong panting lustre, di ni makatahi. Ato na isuyan. Oh. O na ni wa pa. Wa pa. Okay. Asa mag-on yun eh. Oh. Oh, ana. Ge. Go. Ge. Patay, nagpataka man ta. Naunsa ni. Beto suwa. Asa man dai ni? Be, try. Ah, be? Kani, basig nganong hingon man ni. Ah, kani di ay. Wala ka on, na di nadaan. Means kung imo i-off, kuan kaning Naka-ready kung imo i-on automatic. Pwede na.
Sorry. Sorry. Anak ra di ay. Anak ra di ay pod. Okay, anak ra di ay. Kung mag-turn off. Pwede ra ni. Okay guys, pwede ra di ay manahi ta og panting gisi. Madara di ay. Pero dili pang heavy duty guys, pang kuan ra ba kana bang mga katangkas-tangkas ra malubat-lubatan man puta lagi. Malubat-lubatan patag primero guys kung dili pa ta di ay kuan kinahanglan istadihan pa nato. Okay guys, so mao na ni guys. Karon guys, unboxing pa man ni nato karon, so at the same time ato gi praktisan kung mo andar ba wa ba ta na scam. Okay guys, wa day ta na scam. Ano na guys? No, di ay. Tinuod ay nga mo andar. So man yung giingon nga nag-unboxing ta pero at the same time ato siyang gitistingan. So wa pa jud ta ingon nga nanahi pa ta sa mga pante natong mga guba. O kanang wa day ta ma-scam sa atong gi-order nga mini sewing machine. Sa sunod nato nga kanang video or vlog akong ipakita kung unsa siya ka heavy nga mutahi. So maadyo na lamang wata na-scam, unsahing abot ang atong parcel nga wa na unsa na ahing andar, pero wa pug ko na lipay sa iyang kadakon tungod sa iyang kagamay. Thank you for watching sa atong unboxing sewing machine today. O katong wa pa naka-subscribe sa Alma Joy Vlog, palihog na og subscribe o pinduta ang bell button para ba pirmi mo updated sa akong mga video. Okay, bye-bye! Basi kang sunod kay